ato siyang tuan nga siya milingkod sa tuo sa trono sa Dios. No? Mo na ihulagway igsoon. Niya siya sa tubangan ihulagway nga balaang kay pagkahimpit ang larawan sa Dios. Ang larawan sa dili makita ang Dios. Mo na siya igsoon. Ato mapamalandong nga ang tinuod ay nga pagsimba kinahanglan tuhuan ato si Hesus. Motuman ta sa iyang kabubuton. Dayon aduna tay pagtuman sa iyang balahon, no? Mutuo punta ngadto sa iyang anak nga mao si Hesus. Nga mao'y nagpakamatay kanimo kanako dito sa Kalbaryo sa cross, no? Mo na may igsoon makita nato ang kinaiya ni Hesus ug ang kinaiya nga gidala ni Hesus sa langit no Amahan, no? Ato mapamalandong ang larawan usa ka lit-ag, maning larawan po sa kalit-ag, no? Dito sa Maalunis sa pagsimba ang Exodo 24:5 sa dili pabasahon ang pangutana. Sa pagsimba unsa ang dayag nga gidili sa tao sa paggamit? Unsa gidili sa tao pananglitan ay gidili ang Ginoo. Sa 10 Commandments apoy gidili ang Ginoo. Sa pangutana, sa pagsimba unsa ang dayag nga gidili sa Dios sa paggamit? Sama sa pagsimba nato sa tinuod nga Dios. Unsa ang gidili sa Ginoo? Exodo 24:5. Tuwa sa itaas sa langit, kundi sa ilalom sa yuta, sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo iyuko ang imong kaugalingon kanila, di mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios. Mao ang Dios nga abubuan, nga duaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ibabaw sa katulog sa ibabaw sa ikaupat kaliwatan sa mga nagadumot ka ng. Salamat sa pagbasa, no? Adunay gidili ang Ginoo sa atong pagsimba sama ni ibutang kagagway. Bisan sa mga langgam na nibasa di ang isuon, no? Kanang mga graven image, kanang mga image ba? Kasumala sa English, thou shall not make into thee any grave image, no? Kanang